We are the Pineapple Family. It's Monday and it's school day naman. First day of the week for school. Ready na. Ay, kayo kung tanay mo bayo. Hulat na lang niya si Daddy. Kay si Daddy ang madulong sa iya. Okay, ready to go na. Si Daddy naman, ready man si Daddy, oh. Dad? Subang ba, Dad? Gapong-gapong. Ah? Hoy, kasi wala. Just boy. Hindi sila kaano subo. Sa Thursday pa na. Why na pa, ha? Why? Kayuhan mo lang na doyo karon imong ano ah. Grabe, formato gakot mo na nga bag. Formato manugakot balang galibag. Ang forma sa manughakot bag ni Doy. Bye, Doy. Wala ka kakis ya, Doy. Isa na kay Mami. Bye, Bob. Ah? Yo, Bob. What? Bye. Si Cookies no, mga upod. Wala idea kung may award siya o wala. Happy Monday. Enjoy your Monday at school. Okay lang. Kay sikat man si Bob. Right. Diba? Listen ha, listen. Listen. Good morning. Naglalabada ako. Nag-run out pa. Mayroon nagbalik man ang kuryente. Naglalabada ako. Samtang kapakaon kay Mama. Kagat-chat kami ni Daddy about kay GJ bala. Wala ko siya na hambalan gyapon nga ara siya sa honors list. Do ano to siya, medyo subuan nga do, excited nga do na subuan kay hindi siya sigurado pero ara si yes feeling yaman niya nga may honor siya kuno. Wow. So amo to nga to si Daddy upod sila kay si Daddy matag sang iyang award and then ako diriya labada syempre kag wala lang happy lang very good kid akong baby. And kinanglan namon gid man mag-focus gyapon kay parang ma-maintain naging consistent siya. Just wanna share guys. I'm happy mother naman no. Nice. Pakaon pa kay Mama tapuson ko ni Anay. May kaming little handa for the with honors. Akig-akig sa kay Mami. Hoy. Naman akig kay Mami ha. Huh? Maman gani. Oo, sungkot niro. Nami gilang smile mo po? Na? Sungkot. It's time to go to school. Kiss na. Wala pa, kiss. Ara day mo mani, ha? Ara gali. Listen ka lang gid ha, Doy. Wala na ko balaga hatag. Put reminders. Basta malisten ka lang gid kay mga teachers, ha? Ne? Nami, ah. Oh, bye. Ay, tubig mo wala. Baka lang, ha? Bye. Bye. Oo. Bye. Listen. Pray. Nakabaktak lang siya kay tamay malang ila subject. Subong 3 ay klase karon. May hampang sila. Sugat na kami guys kay Dewey. Nagupod ako kay Daddy kay malantaw ako tune up game nila. Ano na sa? Ano to? Ilis na si Dewey. Waiting na lang kami sa mga upod niya. Ayaw na kami sa venue. Ready? Friendly game lang ni. Basta do your best lang ah. Warm up na sila kay start na sila sa ilang tune up game. Defense, Louis! Defense, oh! Oh, Doy! Sinig mo. Nice. Ito po siya. Boy, ida saya. Tubanga.
ha. Nice toy. Ito nga matayan ni Dewey. Yaman na friend ko. Ay, mo. Ay, ay, ay. Nice. Up. What? Oh. Tapos na sila na ano galing siya, nadaganan siya. Inibi siya to. We're home na guys. So ga-answer na sa sang iyang ano, iyang assignment sa Filipino and study siya. Study pa siya sa iba niyang subjects. I-review lang namon. Okay na siya ah. Di halata. Di halata nga na-injury ah. Injury. Hindi man to injury ah. That's part of the game. Nagibigit siya abi kay ina kay ano. Kay nagsakit iya ko no likod kay napungkuan. But it's not ano man hungod. Damo siya gas-gas. So pakitaan ay doy. Ada oh. Oh no! Strike 1. Strike 2. Pangbutan ko lang na yung ointment kaya strike 3 harap pag daw damo ang gas-gas pero gas-gas ma lang na nagaog na okay lang na kay it's part of the game. Hindi ka man maging basketball player kung hindi mo maagya ng mga amuna. Importante careful ka lang next time. Tapusan na makaon na ta. Ready to go, ready to go kiss na mami. It's Wednesday, time for school. Ay, wala mo pa nalak ko. Yago Josh, thank you. Bukat. Pray, listen. Oo. Good evening everyone. Wala ako ka-vlog. Halin kay Ina. Pagkalakat niya, kay natamad ako. Subong na ho, kay gabi naman. Ay na siya, ga-study naman siya. Amo na namon, routine diri. Wala na ko ano, tamad ko ay damo man ko gintapos kay ina nga mga ulobrahon sa balay. Nasiga na da ka ma-practice ka pa dayon sang spelling mo ah. Wala na guys, study nung kami di ka no anay. Ang mangyapon iya bayo kay kagabi malang niya ginagamit iya bayo. Di kundi gamit naman subong kay bawang nilabhan damo na gidya. Ipid anay nilabhan. Kag ay makita yung mana sa vlog kung ano natabo kapon sa tune up game nila ah. Ano siya nadaganan siya sa iya nga. Okay lang man to amo ginaman niya doy ah. May game naman kami. May log na siya. Saya. Tune up? Di. Game na gid. Kisaya inyo kontra? Ambot na naman tune up or game na. No? If the party was show. Good night na di okay ma. Ano na ta mapadayon na ta sang imo ginatun ano. Dali na ah. I wanna hold you for a while. Good night na ho ah. Sabad ah. Good night na. Good night, grade 4. Good night, guys. Thank you for watching. Good day. Good morning, 7:30, time to go to school. Bye-bye, kiss mommy. Bye, Doy. Lado, oh. Wala. Ma-drawing kaya? So, guys, it's already evening and assignment time naman kami and study time. Nasa 6 na sila nag-ambot. Ay, anong oras na? Alas 8:30 na. Ay, sa katapos ang iyang mga tulunan. But, okay lang. Okay ka pa? Oo.
So, good night na. Ano pa kami, masali pa kami. Good night, Andy. Good night. Good morning. It's Friday. Okay, today is the due date for their computer science na project ko. So, aga pa ang ginrowing ito kagabi na save lang. Wala pa nabutangan sa mga codes. So, subong niya butangan sa codes. Nan. Siya na parang i-share ya kay karon ano oras naman ni sa karon maabot sa gabi hindi yan ibasi hindi yan mapasa bala on time balahaw tapos niya gid subong aga then mag 6:40 ma-drink na siya milk then after maligo kagad sila ako hindi na kabalo niya. Time to go kiss na mami. Nalipat niya ko sa panula. Once again, you fell like Kotya. Padala ni Tad. Uy, Daddy, karoon mag-lunch time. Ha? Okay? Bye! Hi, guys! May paggali ko kagi naka-vlog. Paghalin niya, no? So, pantayan ko nilabhan. Si Daddy na nang laba. Oh, wow! Dugay gagaloom. Hi, good night to everyone. Amot ko makita sa lips na nang gatamhil na kay naiguan naman sa basketball. Ay, amot na lang. Tulugan na siya. May parade opening sila mo sa may local then 1 PM ang ilang game. Naigo ko no sa ulo sa iyang upod sa basketball ang iyang lips kay nabungguan na sila. Tamhil naman Hello. Oy, gina ko baby gani. Tamhil na yung bibigo. Hindi malata na sa video pero oy gina. Good morning. It's Saturday and we're gonna be attend kami sa opening sa Milo kay boxing video. Natawa ba lang guys? Natawa niya nga bibig. That's the bibig kahapon. Sumbag mo. Sumbag ang boxing galing sa bungguan ay galing sa iyang apin man sa practice nila kahapon So part of the game. Right. Okay na, ari na kami sa Civic Center sa diring opening. Ari na iyang jersey diri na sila sa Civic Center. Parang pa ilang hampa sa hapon. Picture. Let's make this tournament one to remember as we celebrate the return of this beloved competition and the incredible talents of our young athletes. So, without further ado, let's now welcome them, ladies and gentlemen, our participating teams in the 2024 SPP Festival. Let's give a big round of applause to Sean's Academy Incorporated, Colegio de la Purísima Concepción, next song. Jesus Christ, our Lord. Amen. Our competing teams are announced.
kami, tapos balik naman sa Civic for the game. Small free throw. Gusto na ako na. Pantay lang ah. Agaday. Pantay lang doy. Nalipat na ko mag-vlog kaina, pero tapos na kami church, and kahapon amo malang tong vlog ko ang ilang game, and yay, daog sila first game, first tournament gid niya ever, official nga game pala nga na anhan na ano gani that na first competition gid niya nga na intrahan may lopa, diba? So, very happy gid kami kay daog yung ina team. Congrats sa Child's Academy Incorporated nga school. Kay first game, first win. And next
next week na naman sila. 12 under ina siya. Next week na naman ilang game. Basta happy lang kami support lang kami sa iya okay lang git yan no doy no. And amo lang na mapa-SM kami support. Lagaw chillax tapos pagbalik sa balay review na naman doon na naman. Ready na iya. Palit na gani iya big. Okay na iya. Bis kay wala siya naka-score ya, basta nami iya nga defense, naga-steal, ano gid gabulig isa sa team. So, ari kami sa Filipino Indian restaurant dere sa gani ang friendly. Mango shake, banana shake. No, bala ka mo ta. Ano, Indian lassi. No, wow. Yun ang iba niya food. Wala pang iba. Kaya na ta. Kaya nga rin din. Okay. Manol pa. Manol pa kami din. Wow. Hindi ko yung magsibuyas. Kaya kayo mapa-SM pa kuya. Okay lang. Hindi okay lang. Ano yung mango shake? Na, complete order. Let's eat. Sige, buto hindi kinaiabala idea for me pala Ikaw, try mo. SM na kami guys after eating. Malipot-lipot lang kami. Tambal ni Tuwe. Okay. Thank you for watching. Bye!